ko kita. Di ko kita o kung lyrics. Nakalimot sa practice na. Di Samsung. Di ko kita. YouTube mo ni YouTube Music ramay na. Ay, YouTube na ko. Kaya ako na tayo i-download lang ba? Nasa Google na grupo. Google. Dili ka download o imong gikuan, imong gi hotspot. Ha? Adi mo ko ka-download sa so di mo naka-download. Pwede na ka-download eh? Oh, di ka-download. Di ba ka-download? Naman? Ambot lang, ano di naka-download. I-record lagi siya. Hinom tari kay. Sa magkasal. Ano na? Amo ba? Congrats na. Makasay nag-bluetooth mong kwan. Bluetooth or share it? Bluetooth lang. Bluetooth. Ito lang Magic na kay. Ay, nag-version kang revive na nyo. O, gatong ito. Yung sa mga pagkuhan mo sa kuhan ano? Andam lang daan. Andam lang ako daan. Kanan ang daan recording ba? Andam na ron. Tuslok ka na ko. Ako sa i-download ba? Ako lang isa. Anas download ni Mitang. Anas download butang. Dahil na siya ako sa cellphone. Ako i-send sa lahat. Oo. Salamat. Jose Edwin Tag 8. Oo. Ano eh? Tawag pa nga. Jose! Ilan. Andam lang daan.
4,000 ako palit. Pero na naka-years naman. Mga 2 years. Years? Ano yung gamitin ako sa competition? Problema di ko kita. Retire na siguro ko doon. Early retirement. Disability. Kailan ang edad mo? Ha? Kailan ang Disability di retire? kita. 50 years. Nagfocus ng farm. Maayong buntag, mga igsuon ko diha ni Kristo. Tawag sa mga kaslanon, July 21, 2024. Unang tawag, John Luel C. Cuyos, Ulitao, 40 anyos, taga Puro Camotes, Cebu. Anak nila ni Lucefeno Cuyos ug ni Elsa Corelia. Buot mga sawa kang Edna Jen T. Dumaog. Dalaga, 34 anyos, taga Mabulo, Cebu City. Anak nila ni Ernie Dumaog ug ni Josephine Trinidad. Ang kasal karong Agosto 17, 2024 adto sa Sacred Heart Parish, di Jacusalim Street, Cebu City. Vincent Liamos, Ulitao, 30 anyos, taga Babag, Lapu-Lapu, City, Cebu. Anak nila ni Cornelio Liamos ug ni May Salazar. Buot mga sawa Dito na niya na. kang Helen May Biring, dalaga, 27 anyos, taga Babag, Lapu-Lapu, City, Cebu. Anak nila ni Jaime Biring ug ni Luneta Kapalaran. Ang kasal karong September 14, 2024 adto sa Our Mother of Perpetual Help Parish, Baga, Lapu-Lapu, City, Cebu. Edmund S. Lipitin, Ulitao, 36 anyos, taga Ichwakino Street, Mabulo, Cebu City. Anak nila ni Danilo Lipitin ug ni Rodora Sancho. Buot mga sawa kang Merlin East Samas, dalaga, 38 anyos, taga Ichwakino Street, Mabulo, Cebu City. Anak nila ni Carlos Samas ug ni Lilia Salmuro. Ang kasal karong Oktubre 26, 2024 dinhi sa atong parokya. Ikaduhang tawag, Walter C. Amyon, Ulitao, 32 anyos, taga Tabunok, Talisay City, Cebu. Anak nila ni Warlito Amyon ug ni Maria Teresa Catayas. Buot mga sawa kang Diovilen N. Veloso, dalaga, 32 anyos, taga Kahipa, Hipodromo, Cebu City. Anak nila ni Alpio Ruelio Sr. ug ni Rebecca Cadaro. Ang kasal karong Agosto 2024 adto sa Blessed Sacrament Parish, Gaisano Street, North Reclamation Area, Cebu City. Ayon James L. Paras, Ulitao, 36 anyos, taga Poblasyon Bariles, Cebu. Anak nila ni Juanito Paras ug ni Grace Lim. Buot mga sawa kang Abi Feles Ki Soria. Dalaga, 33 anyos, taga Mabulo, Cebu City. Anak nila ni Samuel Soria ug Kuniko. Ang kasal karong September 25, 2024 adto sa San Pedro Calungsod Shrine di Jacusalim Street, Cebu City. Kirby D. Balbuena, Ulitao, 32 anyos, taga Hipodromo, Cebu City. Anak nila ni Harley Balbuena ug Maria Mercedes Dugho. Buot mga sawa kang Mary Jane C. Ruelo. Dalaga, 32 anyos, taga Hipodromo, Cebu City. Anak nila ni Alpio Ruelio Sr. ug ni Rebecca Cadaro. Ang kasal karong Agosto 2024 adto sa Blessed Sacrament Parish, NRA, Cebu City. Agustin Joseph E. de los Reyes, Ulitao, 35 anyos, taga MJ Quinco Avenue, Mabulo, Cebu City. Anak nila ni Elro de los Reyes ug ni Victoria de los Reyes. Buot mga sawa kang Precious D. M. Sanuria. Dalaga, 37 anyos, taga MJ Quinco Avenue, Mabulo, Cebu City.
Anak nila ni Benjamin Sanuria ug ni Edna Montajes. Ang kasal karong Oktubre 12, 2024 adto sa Archbishop Private Chapel di Jerusalem Street, Cebu City. Ikatulong tawag, Oliver Romano Jr., Ulitao, 21 anyos. Taga Versidi, Mabulo, Cebu City. Anak nila ni Oliver Romano ug ni Sheila Lazarte. Both mga asawa kang Loriben S. Abarado, dalaga, 25 anyos. Taga Tubigon, Bohol. Anak nila ni Robin Abarado ug ni Lorena Soria. Ang kasal karong August 8, 2024 adto sa San Roque Parish, Velia Dulid, Karkar City, Cebu. Heyan Oy Ulitao, 28 anyos. Taga Guadalupe, Cebu City. Anak nila ni Rock Oy ug ni Llewellyn Tumakin. Buot mga asawa kang Dayan Brixie Jane C. Tan. Dalaga, 27 anyos, taga Kasambagan, Cebu City. Anak nila ni William Tan ug ni Diana Cordero. Ang kasal karong August 8, 2024 adto sa San Roque Parish, Subang Dako, Mandawi City. Palihog mangluhod alang sa pag-ampo sa proseso sa kanonisasyon sa alagad sa Dios, Arsobispo Teofilo Kamumot. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Makagagahom ug kanunay nga buhing Dios, ang imong grasya ug ang gugma alang kanimo, mao ang naghimo sa imong alagad Teofilo Kamumot sa paghalad sa iyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo. Isipari ug obispo o sa kakinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pag-ampo ug maghihatagon sa gugma alang sa kabos ug sa mga nanginahanglan. Itugot nga ang iyang mga hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panig-ingnan ug makita sa simbahan nga angay siya ibayaw sa kadungganan sa altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog ni ining imong alagad, mapaubsanon kami nangaliyupo kanimo nga imong itugot kanamo kining among gipangayo. Ibungat ang imong pangayoon. Sa ngalan ni Hesukristo among Ginoo imong anak, mabuhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo anaa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong kingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualo sa kami sa dautan. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, ig ampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.
Dali lungsod nga pinili, aggon ang Diyos nga buhi. Sa kalipay atong isinggit, duyog sa hunig awi. Nuban sa alpa o gitara, awitan ang Diyos sa gugma. Kay miduaw sa iyang katawhan, ang Diyos nga labing gamhanan. Sudungon ta ang kinaiyahan, ang kahadagatan o kabundukan, ang kalanggaman sa kahanginan, puno sa himaya sa Diyos Amahan. Ato siyang pasalamatan sa iyang gumangway kinutuban. Dali lungsod nga pinili, pagdaygon ang Diyos nga buhi. Sa kalipay atong isinggit, duyog sa hunig awi. Sa ngalan samahan og sanako sa Espiritu Santo, Amen. ang kinumana kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsoon, maginulsuloy daw sa mga salarmahan damit apag sa ulog, santos nga misa. Kaluy kami Ginoo, Kay nakasala kami Ginoo. ipakita ka na imong kaluoy Ginoo. Ug luwasa kami. Kaluyan da kita sa Dios nga magagahom sa tanan, pasayloon sa mga sala, dadoon da kita niyang adto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa lahangit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan, himaya sa Diyos. Ug kadait sa iyang mga tahawo, Ginoong Diyos, langit nung hari, Diyos Amahan, makagagahom sa tanan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan, himaya sa Diyos. Kami nagasimba kanimo, nagapasalamat, nagadayig kami
kanimo Ginoong Jesus bugtong anak sa amahan. Himaya sa Dios, himaya sa Dios, himaya, himaya sa kahitasan, himaya sa Dios, Ginoong Jesus, Kordero sa Dios. Ikaw nagawag tang sasala sa kalibutan, kalohoy kami. Himaya sa Dios, himaya sa Dios, himaya, himaya sa kahitasan, himaya sa Dios. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Diyos Amahan. Ikaw lamang ang Ginoo uban sa Espiritu Santo. Amen. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos. Magampo kita. O Ginoo, kaloy ang imong katawhan ng dugang di ka namong imong mga tag sa bagto, paglaom og pagigugma, o gimuha kami mamakanunayon diya sa bagalagad kanimo. Kini among ipangayo, pinagi sa mong Ginoo Kristo imong anak, nga buyog hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Pagka makalilisang sa silot sa Ginoo ni atong mga pangulo nga nagpasagad lang pag nga pamatyon o patibulaagon ang iyang katawhan. Mao kini ang gingon sa Ginoo, ang Dios sa Israel, sa mga pangulo nga angay untang magatiman sa iyang katawhan. Ipatibulaag o giabog ninyo ang akong katawhan, inay inyo untang atimanon. Karon, silutan ko kamo tungod sa dautan ninyong mga buhat. Ako, ang Ginoo, mo'y nagsulti niini. Tigumon ko ang nahibilin sa akong katawhan gikan sa kanasuran, diin ko sila gitibulaag. Ug dadon ko sila balik sa iyang nasod. Unya, musanay sila pag-ayo, hatagan ko sila mga pangulo nga magatiman kanila. Dili na sila mahadlok o malisang, ug dili na sila silutan pag-usab. Ako, ang Ginoo, mo'y nag-ingon niini. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga magpili akog matuod nga kaliwat ni David aron mahimong hari. Ang maong hari magmando sa tumang kamaalamon ug ipatunhay niya ang hustisya ug katarong sa tibuok nasod. Kung maghari na siya, mahilikay na sa kadaot ang katawhan sa Huda ug magpuyo ng malinawon ang katawhan sa Israel. Panganlan siya ang Ginoo atong kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa
Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Sa lunhaw nga sigsibanan, iya ako nga gipapaulay. Sa daplin sa malinaw nga tubig, iya ako nga gidala. Iyang gihupay ang akong kalan. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Iya akong gitultulan sa mga matarong nga agianan, tungod sa iyang ngalan. Bisan kung maglakaw ako sa walog nga mangit-ngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan. Kay anaa ka man sa akong kiliran, sa imong igbubugaw ug sungkod, gihatagan mo ako og kaisog. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Gihikyaran mo ako og lamisa sa akong atubangan, samtang nagatanaw ka nako ang akong mga kaaway. Giduhugan mo ang akong ulo og lana, nagaawas gayud ang akong imnana. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Ang kaayo lamang o kaluoy, maoy magasunod kanako sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo, sa mga katuigan, sa katuigan. Magbalantay Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Mga igsuon, sa inyong pagkahiusa kang Kristo Hesus, kamo nga kaniadto layo sa Dios. Karon nahiduol na pinaagi sa kamatayon ni Kristo. Kay si Kristo mismo mao ang atong kalinaw, pinaagi sa paghimo sa mga Hudiyo ug sa mga dili Hudiyo nga usa lamang kakatawhan. Pinaagi sa iyang lawas, giguba niya ang paril nga nag-ulang ug naghimo kanilang mga kaaway. Giwagtang niya ang balaod sa mga Hudiyo, lakip ang mga kasuguan ug mga kalagdaan niini. Aron gikan sa duha kakaliwatan, mahimo diha kaniya ang usa ka katawhan, ug sa ingon makab-ot ang kalinaw. Pinaagi sa iyang kamatayon sa krus,
Giusa kita niya ug gipasiguli ngadto sa Dios. Ug sa ingon ni ana, giwagtang niya ang pagdinungtanay. Busa miani si Kristo ug gisangyaw niya ang maayong balita sa kalinaw alang sa tanan kaninyong mga dili Hudiyo nga kaniadto layo sa Dios ug sa mga Hudiyo nga duol kaniya. Pinaagi kang Kristo kitang tanan, Hudiyo ug dili Hudiyo, makaduol sa amahan diha sa usa ka espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Sulti Ginoo, kay mamati ako, ana kanimo ang mga pulong away katapusan. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manal kaninyo, Manausap kanimo. kinutlugikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Mayaan ikaw, O Ginoo. Namalik ang mga apostoles ug nakikita sila kang Hesus ug ilang gisugilon kaniya ang tanan nilang nahimo ug natudlo. Dagan kayo ang mga tawo nga nagpuli-puli pagpangabot ug pagpanlakaw. Tungod ini si Hesus ug ang iya mga tinun-an wala na higayon bisan gani sa pagpangaon. Busa mingon si Hesus sa iya mga tinun-an, mangadto kita sa awaaw nga dapit aron makapahulay kamog jutay. Busa na nakay sila sa usa ka sakayan ug nangadto sa usa ka dapit nga awaaw. Apan daghang mga tawo ang nakakita silang bagbiya ug nailhan sila dayon. Busa mga tawo sa tanang lungsod miadto nga nagdagan ug nahiuna pagani pag-abot sa dapit nga giadtuan ni Hesus ug sa iyang mga tinun-an. Sa pagkawas ni Hesus sa sakayan, nakita niya kining dakong panon sa katawhan ug naluoy sa pag-ayo kanila, kay sama man sila sa mga karnero nga walay magbalantay, ug gitudloan niya sila og daghang mga butang. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa pagkawas ni Hesus sa sakayan, nakita niya kining dakong panon sa katawhan ug naluoy sa pag-ayo kanila, kay sama man sila sa mga karnero nga walay magbalantay, ug itudluan niya sila sa daghang mga butang. Mga kaigsunan, mayong buntag kaninyong tanan. Aniya na kita karon sa ikanapulog unom nga Domingo sulod sa tuig sa atong pagpadayon sa pagpamalandong sa atong pagkadisipulo ni Kristo, sa atong pagkatinun-an ni Kristo. Now dinhi sa mga pagbasa karong Domingguha, gipahinumduman kita nga sa atong pagsunod sa Ginoo, ma-acquire po nato ang kining iyahang pagkamaayo nga magbalantay. Usa ka professor sa seminaryo sa theology department, pagsugod gyud sa klase nangutana siya sa mga estudyante, naingon siya, which do you prefer? Rector nga disciplinarian or rector nga manggiloyon?
So nainitubag rektor nga mangiloyon, napoy nitubag nga rektor nga disciplinarian. Nagwonder ang maong professor kay nga naman nag-expect siya nga mo strike og balance unta ang ilang tubag. Dili lang kay according to their preference nga kinahanglan ng rektor mangiloyon or kinahanglan ng rektor disciplinarian. It should be both. Rektor nga mangiloyon at the same time disciplinarian. Otherwise, kung puro na lang kaluoy, unsa may resulta niya na? Mercy without justice is foolishness. Kung pulos na lang kaluoy, binuang yun siya. But justice without mercy is tyranny. Kung puro na lang po disiplina, nga way kaluoy, binuang gyapon. Nga naman, tyranny. So, inamaw na po nga pagpadagan. So, it should be both. Na ang mercy, na ang justice, na ang kaluoy, na ang compassion, o naasad ang disiplina. Now, naitabo kini dili hinon sa atua dito sa Amerika. Ang iyang apelido kamong tanan puro makaila niya. Kay naa manas kuryente ang iyang apelido. Watts. No? Kilowatt. So Watts ang iyang apelido, ang iyang pangalan Chris. Chris Watts. Now, nas YouTube niya, unsa may nahitabo, in order to advance his self-interest, self-centered interest, aron sa ingon kining illicit affair niya with another woman, ma-materialized, he killed his wife and children. So gipatay niya ang iyang asawa o anak. Aron sa ingon katong iyang kabit, illicit affair with a woman, nga maong kabit niya, matinuod na. Now, anaa ba niya ang pagmaayong magbalantay, isip amahan? Wala. Kayon sa giingon sa nabagbasa, pagka makalilisang sa silot niya itong mga pangulo nga nagpasagad lang nga pamatyon o patibulagon ang iyang katauhan. Wala yung patibulaag niya, patay naman niya. So pagka alaot, pagka makalilisang ang silot sa Ginoo nga ipahamtang kaniya. Mao tani una-unaon sa magminyo. Magminyo naman ko, will I be a good shepherd? Because if not, nganong magminyo paman ko. Maghatag law kabuang diha sa kinabuhing minyo nga sagrado nga gitukod sa atong Ginoo. Now, wala niya ang disiplina, manang he killed his very family. Wala po niya ang kaluoy. Kaya nga naman, he was so busy with the illicit affair with a woman. Sa Ebanghelyo karon ang mga apostoles nanguli. Busy from the mission nga sila gipadala sa Ginoo. O pag-abot pagyod nga mo report na sila, daghan po mga tao nga nangadto kay nakadungog nila o nakadungog sa gibuhat sa Ginoo. So they had no time even to eat. Muna naingon tong Ginoo, mangadto kita sa dapit nga awaaw aron makapahulay kamog jutay. Sa kabisi sa imong kinabuhi, ana ba kanunay nimo ang pagpahulay diha sa Ginoo? Usa ka amahan, kanunay gid siyang mamukaw sa iyang mga anak basta Domingo na. Tana, manimba na ta. Apan, inig-uli nila gikan sa simbahan, moingon ang iyang amahan kanila, magampo ta mga anak. Ug niya ang amahan mo'y maghungit sa bagampo ngadto sa iyang mga anak. Sundan ninyo kini akong iyampo. Ginoo, Tagalog, dili ni kuana, Bisaya lang ako, Bisaya lang ako. Ginoo, padag-a si daddy og loto.
Kay lagi mga bata nagampo man gidungog sa Ginoo ang pag-ampo nakadaog iyang daddy. Ug unsa may nahitabo tungod kay daghan nagkwarta nanay negosyo, busy na kay sa negosyo, wala nay pagsimba sa Ginoo. Mangadto kita sa usa ka dapit nga awaaw. Bisan pa man milambo kasi mong negosyo, ayaw gyud kalimti to rest in God. Have time to rest. Because diha sa imong pag-rest, ang imong gitarget is ang imong lawas o ang imong kalag. To refresh our tired bodies and flagging spirits. So duruha ang giigo niya na ngayon ingon tong Ginoo, mangadto kita sa kadapit aron makapahulay kamog jutay. Pahulay pod. Before the French Revolution, workers were heavy, bugat kayo ilang mga trabaho, nga naman 7 days a week, ug unya tingali 12 hours a day. No time to rest. Muna nga na ay mga union leaders nag-organize o niya nag-stage sila og rally that lead to the French Revolution. O niya sa mong revolution na adapt sa tibok kalibutan nga ang workers mo trabaho na lamang 5 kaadlaw. Karon with the advent of BPOs, unsa may nahitabo, the BPOs disregard rest. Wala na'y panahon nga magsimba ang nagtrabaho sa call centers. Kaya nga naman, maski Domingo magtrabaho. O kung di, may trabaho Domingo, dili makamata. Kay gitagaan sa graveyard nga oras. Kadlawon sa Sabado, gipatrabaho. Munang di nakamata, Domingo aron magsimba. So kaning mga BPOs, nagyawa-yawa gini sa tao. Imbes ang tao makapahulay diya sa Ginoo, dili na hinuon makapahulay. Naon sa may nahitabo, tungod among pamilya busy na kayo sa ilang negosyo, busy na padagan kay dako kay kwarta na daog ilang daddy tungod sa mga anak nga nagampo sa Ginoo. Naloka pa bitaw ang ilang negosyo. O sa diyang naloka pa ilang negosyo, wala gyud tanan. O sa kanta pa, sa nanay kanta, binawi niyang lahat, bahay, lupat, datong, sa nobyo kong hapon. O, nobyo hapon itong kanta, gibawi ang tanan. Gibawi ang tanan sa Ginoo, niya itong maong pamilya. O sa diyang gibawi na sa Ginoo, anak pa sila nakaamgo, pagbalik sa Ginoo. Again, in the midst of plenty, do not forget this God. Have time to rest in God. If it is a Sunday, then give it to God. Ayok himuang ang Sunday nga gamiton pagyud nimo to advance more, to have more. Ang Ginoo gusto man that you advance more in your life, pero ang Ginoo gusto sad nga ikaw mapahulay diha kaniya on a Sunday. May pa mga hapon dili Katoliko pero nakasabot sa mga Katoliko. Unsay nahitabo sa Tunisia, it started nga sila magtrabaho 7 days a week. Daghan mga lay ministers sa maong area nga nakatrabaho dito. Muna nipadayag sila sa ilang sentimento nga Sunday is a day of rest. Sunday is family day. Pagbasa sa hapon, gigrant ang ilang sentimento, ilang request, o muna karon nga sa Tunisia, wala na trabaho o Domingo. May pangdili Katoliko. Kasabot pa, unsa ng rest. Ambot kini mga tag-iya sa call center, Katoliko ba gani? Kundi uli po sila Katoliko, naamay adlaw ipapahulay ang dili Katoliko. Kini mga call centers are leading people to become godless. Nga wala na'y Ginoo nga tuuhan. Dili na ko kinahanglan magsimba on a Sunday.
So ang ingon sa Ginoo, mangadto kita sa dapit nga awaaw aron makapahulay kamo. Mao nay tinuray nga maayo magbalantay. Mag-encourage kanunay nga kita makapahulay diha sa iya mga bukton. Kay kung magpalabi ta sa lihok sa kalibutan, mamatay ta pagkahuman wa ta ni pahulay sa Ginoo. Unsaon man niyo pag-ingon sa Ginoo ni kamatay nimo, Lord, I want to rest in you. Magtingnagalog man tiya lang Ginoo inig atubang nimo. Ingon na po sa Ginoo, bakit ngayon ka lang? So nganong karon naman kaniduol nako? I gave you everything sa dito ba sa kalibutan, you took me for granted. Ay kung ina mo kanta lang po ka, I'm sorry if I took you for granted. Mayong Ginoo, it's too late. Mayingon na ba ka, better late than never? Mayingon sang Ginoo, okay, better late than never, sige. See you later. Better late than never magka, see you later. Alkan sige akong das Ginoo. Nga naman, kita may nanginanglan. Muna, samtang buhi pa ta, maminaw ta sa may balantay, unya buhaton na to, unsay gusto niyang ipabuhat, to rest always in the loving arms of our God. Palihog manindog. Nagato kami sa kadiyos sa ngamahay na mga gahom sa danan, magabuhat sa langit sa yuta, sa namamakita o di makita. Nagato kami sa Ginoo Kristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa upay katuigan, Dios ikan sa Dios, kahayag ikan sa kahayag, matuod nga Dios ikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usab kinaya samahan, pinaagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kanato mga tao ug alang sa tong kaluwasan, may kanaog siya gikan sa langit. Paligiduko niya mga ulo, sa lalang sa Espiritu Santo, naimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato, gilansang mo siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya, namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Bisaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa maminatay, gang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahanog sa anak, dungan sa mahanog sa anak, gisimba siya og gihimaya, og misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko o apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa kabunyag, alang sa kabasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa bagabanhaw sa maminatay, ug sa kinabuhi sa maabot na kalibutan. Amen. Mudaw kita ngadto sa atong amahan nga dili gayud mo talikod sa nang mga nanginanglan, moingon kita, amahan kaluy kami. Amahan kaluy kami. Na ang mga pangulo sa simbahan, dinasig sa Espiritu Santo, maalamong magdumala sa katauhan sa Dios. Magampo kita. Amahan kaloy kami. Nga ang tanan nga nagdumala sa atong kalibutan, makakat-on sa tiningog nga pagpamuhat, sa ingon, makabot ang kalinaw, ang ting-usbawan, ug ang hustisya. Magampo kita. Amahan kaluy kami. Nga sila kansang kinabuhi na puno sa kasamo, sa kahadlok ug sa kabalaka, makapahulay diha sa mahilom nga presensya sa Dios. Magampo kita. Amahan kaluy kami. Nga ang tanan nga may balatian sa lawas, sa pangisip o sa espiritu, makaamgo ug makasinati sa kalinaw ug sa kahupayan sa gugma ni Kristo. Magampo kita. Amahan kaluy kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, babayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Amahan kaluy kami. Nga ang mga matuuhong na naguna kanato, magantihan na sa pahulay dayon, didto sa gingharian sa Dios. Magampo kita. Amahan kaluy kami. Mapangurong amahan ni mo kami matinud-ano mga alagad sa imong gugma, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
sa altar sa Ginoo. Kami mo duhon sa paghalad ni ining pan, ginama sa among kamot. Lakip ni ini among singot og paning kamo. Gipundok mo kami nga imong katawhan, dawata usab ang bihino, ilimnon sa paglaom, aron tungod ni ini, santuson mo kami. Daygon ka, Ginoo, wait was ang gugma, sayanong panog bihino, si Kristo ang iakanamo, siya ang among kusog. Sa iyong lawas ug dugo, siya ang among kusog. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako kayo sakripisyo, dawaton na sa Dios Amahan, makagahom sa danan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong kamot, alang sa pagdaig pagimaya sa ingalan, ug alang sa kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, ikaw nagatag ka namo ni hingpit nga sakripisyo, dawata kini maingon sa iyong pagdawat sa mga halad ni Abel, ang gasa nga mong gihalad alang sa imong dungog ug himaya, magdalawon tagdugang kaluwasan alang kanamong tanan, kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manakan ninyo, Nausab ka ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, amo nagibayaw nga to sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Angay ug mata. Santos nga mahan, Dios nga tunhay, makagawom sa danan. Angay matarong ngayon nga magmasalamat kami kanimo, kanunayo sa danang dapit, kay nabuhi kami diha kanimo, ug nahimo kaming tao. Dinhi sa kalibutan, dili lang kay giatagan mo kami sa imong amahanon nga pagtagad adlaw-adlaw, kundi usab gipasaligan mo kami sa himaya nga way katapusan. Ang Espiritu Santo ibanaw kang Hesus, mo imong gasa kanamo, ug may unang bunga sa ani nga maabot, ug among pasalig sa Pasko diha sa langit. Ug busaban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang way hunong nga bag-awit. Santos, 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 Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos ikaw Ginoo ang tuburan sa danang gasantos, ipadalangin mo Espiritu aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo,
mipikas sa mga taningadto sa matinunan og miingon. Dawata kini niyong tanan og kana, kay kini mao kong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikwa sa kalis ng kasalamat kani pag-usab, mihata ni ngadto sa matinunan ug miingon, dawada kini og panginom ka mga tanan gikan ini, kay kini maong kalis sa akong dugo sa bagog tunhay ang kasabutan. Ang dugo ngay wala alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngani. Araw magandom sa kamatayon o pagkabanaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga mga tubang o mualagad kanimo. Himuang kami nga malawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among obispog sa tanang mga pari. Hinumdumi sabo maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudoong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan, himuang kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amoy kadaygon, o amoy kaong himayaon, binaagi ni Kristo imong anak. Hinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, gihatag na kanimo makagahom nga amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Karon magambo kita ngadto sa langit ng amahan, atong gamiton mga pulong gitulo kanato sa manunubos diya sa pagingon. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa madagadlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon na napasaylo kami sa manakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mailayusan ang kasamok, samtang napaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Kristo among mananubos. Sa imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa iyong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayatan awang ang mga sala, kung dili pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta karon ang atong panaginig sa unay. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamo.
Kordero sa Diyos nga nagawag kang sa mga pasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanahamo. Kordero sa Diyos nga nagawag kang sa mga kasalanan sa kalibutan. Hatagi kami sa kalinaw. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulahan ng ginapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, lako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Reminders sa dili pa ang pagpapawat sa kalawat aron atong padayon ang paghatag sa tumang pagtahod sa Ginoo pinagi sa pagluhod sa usa ka tuhod samtang ang imong gisundan nagkalawat pa. Human imong luhod mubarog kalawat ang lawas ni Kristo diha sa baba. Palihog bukha ang imong og ipagawas udyutay ang dila. Salamat.
Magampo kita. Uamahan nga maluluyon kini mga misteryo magatagdak ka na og bagong kadasig. Ingon man magdalaw dak ka na mo og bagong kinabuhi diya kanimo. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Prayer for priest. How Jesus, our great high priest, hear my humble prayers on behalf of thy priest. Give them a deep faith, a bright and firm hope, and a burning love, which will ever increase in the course of their priestly life. In their loneliness, comfort them. In their sorrows and persecutions, strengthen them. In their frustrations, point out to them that it is through suffering that the soul is purified, and show them that they are needed by the church. They are needed by souls. They are needed for the work of redemption. O loving Mother Mary, Mother of Priest, take to your heart your sons who are close to you because of the priestly ordination and because of the power which they have received to carry on the work of Christ in a world which needs them so much. Be their comfort, be their joy, be their strength, and especially help them to live and defend the ideals of consecrated life. Amen. Saint John Mary Vianney, pagampo alang sa kaminyoon og banay, labing makagahom og maluluyong Dios, magmumugna sa tanan, gibuhat mong tao aron mo ambit sa imong kalipay, gigasahan mo siya sa kaminyoon aron malig-on ang katilingban, lalaki ug babae solemning saad sila nagbinayluay, si Maria ina ni Jesus ug si Jose iyang ama-ama, panagtiayon nga lunlon nga larawan sa Dios nung gugma, San Luis ug San Jose Martin, patron nga sumbanan ug sumbunganan. Kaluyin taon ang katawhang Pilipinhon nga midangop kanimo. Dakong hulga among giatubang, kay ang diborsyo buot ipahamtang, batakang balaod wala gisunod, sagradong saad wala gitagad. Banay og nasod maangin, bata og balaod gipadaplin, danagi ang mga mambabalaod, aron balaod sa Dios masunod. Ginoo, ipaygayon ang kaluwasan, ipadangat ang kinaadman, liguna ang panagigugmaay sa mga managtiayon, himuang ang ilang panagiusa malipayon, hulagway sa malungtarong kalipay ni Kristo o sa iyang simbahan. Sa ngalan ni Kristo among Ginoo. Amen. O Jesus, Maria, Jose, tabangin ninyo kami. San Luis ug San Jose Martin, iampo ninyo kami. Palihog mga lingkod. Announcement. Una, ang catechetical ministry sa atong parokya nanginahanglan og dugang mo volunteer sa pagtulo sa atong mga publiko nga eskwelahan. Alang sa dugang kasayuran, duo lang sa atong opisina upang itaa si Jake Sino. Ikaduha, karong Hulyo 24, 2024, Miyerkules, gipahinumduman ang tanan sa 2,000 Hail Marys nga devotion dinhi sa atong parokya. Pagasugdan kini ug usa ka santos nga misa sa alas 7 sa buntag dinhi sulod sa simbahan ug sa alas 8 sa buntag sugdan ang devotional prayer of 2,000 Hail Marys sa De la Serna Hall ubos sa atong kumbento. Gidapit ang tanan sa pagtambong. Ikatulo, ang atong Arsobispo Jose S. Palma nag-auhag kanatong tanan sa pagpadayag sa atong pagsupak sa diborsyo ug sa atong pagpanalipod sa kasagrado sa kaminyoon ug sa banay pinaagi sa pagsalmot sa Archdiocesan Procession and Prayer Rally unya sa Sabado, Hulyo 27. Adto kita magtapok sa Fuente Osmeña sa alauna sa hapon ug magsugod ang prosesyon padulong sa Santo Niño Basilica sa alas 3 sa hapon. Ang mga parokyano sa Mabulo ug sa ubang mga parokya sa Distrito 1 adto magsunod sa karusa ni San Luis ug Santa Zeli Martin. Adunay misa pag-ampo ug mga pagpaambit adto sa Santo Niño Pilgrims Center inig-abot sa prosesyon. Giawhag ang tanan sa pagsalmot ni ining maong prosesyon
and prayer rally. Ang mga sakop sa mga lay organizations and ministries giawhag sa pagsulob sa inyong mga uniforme. Gimando sa Arsobispo ang cancellation sa tanang misa sa simbahan gikan sa alauna hangtod sa alas 6 sa gabi unya sa Hulyo 27, Sabado, aron pagdasig kanatong tanan sa pagtambong sa Archdiocesan Procession, Mass and Prayer Rally against divorce in defense of marriage and the family. Mga pahinumdum, ang simbahan o sa kabalaang dapit, respetuhi kini, ipadayon ang imong pagka-Diyos nun. Ayaw himua nga PlayStation, mao nga turn off your cellphone. Ayaw himua nga istambayanan, unya magtabi, maintain silence. Magsapot sa angay ug sakto, walay short pants, sleeveless, crop top, kalo, etc. Muluhod sa katuhod, matag sulod, matag gawas, matag labang sa center aisle, ug matag kalawat, samtang ang gisundan nagkalawat pa. Muluhod human kanta sa Sanctus o Kordero sa Dios. Ayaw himua nga kananan, kun mukaon, mugawas lang sa simbahan. Matag simba, dili magpalate ug dili pod mugawas kung wala pa'y final blessings. Kay ang misa magasugod sa pagpanguros ug tapuson sa pagpanguros. Panahon sa kasal, no love songs before, during, and after. Unya, inig picture taking, likayan ang paghugyaw ug pagsyagit. No kissing sa bride and groom. Pwede rani buhaton sa reception area, pero dili sulod sa simbahan. Daghang salamat ang nagpahibalo ang Timo Pastor sa parokya sa Mabulo. So, things to bring sa pagtambong sa prayer rally. Number 1, Rosariohan. Number 2, bottled water. And number 3, snacks. Wala may libre nga ipanghatag sa mga iyahay og dala Rosariohan, tubig og snacks. Salamat. Palihog manindog. Ang Ginoo man kaninyo, Manasab manalangin ng Dios, magaom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, darang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos. Magudlahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan, ang Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon. Atong pagsimbahon, atong pagsimbahon.